Hello mga bay, mayong gabi. Magmukbang ta karon og mga kuan kaning mga lagutmon. Unsa ni mga kakanin ba? Unsa sa Bisaya ang kakanin oy? Mga hinamis. Unsa oy gipangduka naman mo diha? Unsa may Bisaya aning mga kakanin? Mga budbo. Di atanaw na ko ni kay nalimot ko unsa ni ako magipamalit ba. Tinga ko ngano bugat man akong bag. Naa day koy mga gipalit kang sa gipalit na ko ni kang Sir RB sa RB Pie diri sa Island unsa na Island Gaisano Island Mall diri sa Lapu-Lapu City kay isuod ko dito ganiya kay nagpahilot-hilot ko gamay kay ngano nangurog man akong unod. Una na to tilawan ang cassava cake nga unta. May. Lamig din ang kiko na. Sige oh, kikit. Kisay ganahan. Basta. Kuya, pasa kuya. Cassava cake. Kuya. Ka. Ay, kada ko baba. Nay, ngitan og kumo. Dira. Pag abot na mo diri Cebu mga bay, si Dudong Kobkob na maligya na siya diri sa Mipsa. Kay nakapwisto man siya dito niya. Unsa gay ito yung mga baligya noy nanguan pa to siya ato ng mga isa ni nangumisyon pa to siya kaning mo. Kuha siya mga baligya empanada nya ini kahayag-hayag na ang bayad, wala pa to'y bayad ba? Oo no. Sa tong oras sa ihatod, las 3. Las 4 hatda na siya og empanada, pila ka bok. Budbud. Budbud ana nag-angkat ra siya ba? Angkat. Uy, asawa naman nabalik na ako ang kasabakit. Inka kay naguba-guba ang naong, ikaw naman lagi ni tiwas. Papa yoro. Dayon, maora to yang panginabuhi mga bay. Nya sa una siya ra usa kuno dito unsa to no istorya pud no eh. Ikaw ra usa ang nagligag empanada dito nga side. Dayon. Daghan na? Naman, una ninda na ko tulog. Dayon. Suon ra ko. Ikaw may nisuon day. Sunod na to ang kuan. Ya, lami mga empanada nako pagatimpla. Dayon. Daga, man sa ko. Ila, manihina ako man kusog. Dayon. Next na punta kaning pintos. Mais ni siya nya. Mais ni siya nga gigaling. Nagihimong budbud. Murag Banisan ba jud? unsa man di ay pus. Pura sige saging. Pwede mo gaw aming kamay. Ayan. Mahugaw aming kamay. Pasa. Pasa daw, pasa. Pasa sa manay. Pasa. Pasa ba? Na Pasa na yun. kahapon mga bay may po siya og fishball. Tempura. Kuha ba? Ay, lami ba kayo na? Paborito na ko ng pintos. May pa ko ben. Di ka matilaw ya? Bago. Di ka nagpintos? Budbud nga mais ba? Parang wala, sukaon mo na. Parang kasukaon. Ikaw. Ikaw ba? Noong mo ano din mga... Sa baho, mangod. Mo man yung pagkaon dyan na mo sa una. Nya. Isig na yun. Makatilaw rami ani kung kuan magluto si mama ba ni Yuyo si kuan ba Glenn Yuyo Glenn si Nanay Bibi siya may magluto inani niya ang katong tik-tik sad iyahang himuo murag ingato murag kasabakik og hiwa ano ba kanang tik-tik ba sa mais lami sad kaayo sa ingan ano lami kay kung ayan muluto ana sa ning pintos. Papa day. Dili wa man niya gibudbud gi. Kuan ba kanang murag imong cake ba niya i-slice niya triangle. Biko. Di pod biko. Alo ka tik-tik. Kandong tik-tik. Unsay lugaw tik-tik we? Lugaw mong tik-tik.
Malugaw lagi, pero ibot, imo niya murag cake ba? Lami pagkatimpla. Cake na tik-tik. Lami bitaw. Lami ang tik-tik sa mais. Ya, kani, kuan magid ni mais, magid ni siya nga gigaling. Sa tahok na siya. Tahok. Na, Next. Ito mga bay, maninda siya fishball, tempura. Ang sa ito ibiligyan naman ni kahapon? Fishball, tempura, squid ball, Palamig. chicken roll, palamig, Anak. palamig na buko juice. 5 pesos and 10 pesos only. Masarap yung buko juice ko mga bay. Unya. Di man jud sa ego na mo mga bay. Kaya katong pag-abot na mo diri. Wala pa man ko'y sweldo ato kay need pa gyud maghulat og 3 ka bulan. Nag-inantusay gyud mi atong la siging hakot dito mga lamisa. Mga bata maghakot lamisa payong, layo man ang pwesto. Dapat pa mas ano ninyo lang mga juice. Ana antos. Kani budbud nga naay bukayo. Budbud balanghoy nga naay bukayo. Ya, Hindi kayo. Hmm. Yeah. pasa. Patikim, no? Yeah. Until one day, Kaya, budbud ya. na nag-invite sa ako ang mga bay Angel. na Zumba. Si ate, katubang na namatay na ba si Si ate in heaven. Asil? Kuya, kakaya. Singa? Isil? Budbud. Si ate Isil. Okay. Sa ate Isil. Nag-invite sa kuwag Zumba mga bay niya. Nawala na yung taon sa kalibutan. Kaya na siya ito'y ibating sakit. Na ito'y cancer ba? Kuya, budbud ba lang ho? Di ka? Orange ako ng orange. Kanina giwat niya andap Pasa. niya. Tagaan ko atong 1K kay gi-vlog na ko ang ilang Zumba. Mato gipuhunan ako mga bay. Dugang po na mo dudong kubkob. Kay naa namang ko'y mga package at ato na abot. Ang kagkuha ito mga package ko mga harina, mga gatas, mantika. Nag-try ko glutong puto cheese. Orange. Ato nga 1K nga nilambok gito siya, daghan ang customer na mo sa puto cheese, and then hantod nga naa namin mga resellers. Pugi. Kahuman Nga. kuan ka na pasalamat jud ko ato ni Ate Isil, hindi ko malimot ato yang gihatag kan di enda ko modawat kay maulaw ko laba, maulaw ko. Pero atong panahon na lisod jud kayo ang bulsa, walay sulod. Pugos na lang dawat. Oto nga. Ay, wala na. Okay, next na ta. Pugos na lang dawat mga bayba, bisag maulaw man ko mo dawat gidon ta kay kuan. Maulagi na, pero ato na lang tunlon ang kaula. Dawato ng kuan niya. Antod nga, nahitabong, di mao. Nabot na mi dire sa balay ni Mama Irene. Si Mama Irene, mo ni akong gingo nga nahanak ko Cebu. Be. Kana. Siya may ni Kana ami be. kuan namo ni Apa kananda? ni Ah, sagop at mga Awa. panahon nga gipalayas mi Ito sa? dito. Pero di dalang ko mag-isgot Ah. ato kay man naman to. Kani kay budbud nga na chocolate. Daghan sad mi mga pagsulay ari mga mga pagsulay di mawa gyud. Kung may problema, mulag dili man challenging ang kinabuhi. I'll try. Be, budbud nga na yung chocolate. Try. Na. Aw, ako raan di ka ni. Kit-kit naman ka dihag bukog.
Lami ni ay. Bukog na ito, ano? Be, lami be. You try. Kani man ang pilit man na. Ibutang chocolate. Nga mo anad aning mga budbud oy kay wa mo na anad ani ya. Kami mao ra gid intaw ni atangan namo kay aning naay magbiblia ambit. Naay magpapangadji, nilipay gid ko sa una kay makakaon na gid ko budbud bingka. Kung way magpapangadji, way magbiblia ambit kay kuan di gid makakaon kaon ra gid lami-lami kung naay mga biblia ambit o rosaryo. Nya kaning kalag-kalag anak ra gid makakaon kay taaman nga wala mami ika-afford buhat alin mga budbud. Ay, sumagal. Next na to pa ta oy. Next. Unsay tawag ani, Dro? Moron. Yelo. Unsay yelo-yelo? Bulburon. Unsay bulbul? Uy, batasan. Pagtarong ha. Bulburon. Tarong ba? Tarong ha. Bulbo. Di manggod, lahi ni murag katuning tira-tira. Baha mo nagot, Di lagi. Tira. Saka nino? Tira-tira kay latik mo to. Unsa gay ni ganing jama. Ilawan na lang nato alam ni bawan. Jama. Bulburon man na. Ay, di. Dili. Bibing ita. Say hama ma ha? Dili. Ang gahi nga basa. Singalang na ngalang. Di siya pulburon. Pulburon nga kanay kanang gibasa bitaw nga So gahi. abi unsa ngalan ani wala mo Diba? ngalan. Di ang akong pagtuo, kanto siya lubi ba kanang lubi ba? Sarap. Lubi nga dikit-dikit pero dili lang brown ang sugar gigamit kani white sugar lang. Singan ana kato abi na ko Tira. mao to dili Ang sarap. Gito, tira-tira. Mga ba? Oh. Last na ni Noy, kanino siya kitag ani Noy? Ha? Dili budbud na yung ngalan Kamay ani. nga budbud. Dili nagingan ani katubang Masih. dili masi uy. Putot. Anjay tawag ani oy. Budbud yun na. Putot. Di lagi Noy, naa lagi tawag ni Gitsia kana ba kana ungin ni nana ba? Palit ni Yuyo. Muron, muron. Itong Mana? gipalit ni Yuyo. Oh, lami. Kita na be. Muron. Nagay ko na. Na lami kaya. Ano, Lami kayo. tamis na tay-tay. Balik sa kuha be. Kamala na. Kusog. Gado ko. Yan ka? Dalawa ro. Kini, Magbuog yun. ang tawag ani, pinutos na bugas. Di na bugas uy. Gatos na. Luto naman na. Pinutos na karon. Kisay muna. Doon na. Nga bagod ano? Kisay na. Ako. Masulan. Masulan. Takanan. Ano mong gusto mo gida? Nagdali mong gusto pa man. Halo di tiri. Tiri. Munggos. Tiri ali. Ula ba? Tiri. Guna Tiri. yung munggus. Tiri. Munggos na. Yes. Tiri. Munggos. Tiri. Sudan. Tagad mo ko sa ginamay. Tiri. Kaya wala. Diri diri. Kahit kaya sa arbe, nagusog kami. Diri. Yeah. Diri diri. Gabi na. Dili ni mo yun na. Magbabay na mi mga bay. Thank you for watching. So maura to Thank you, atong mabay. ika-sharon. Mintas nagkaog mga budbud, mga kakanin. Bagambot say. Saya na yung mga kakanin ay basta budbud bingkar man. Salamat. Thank you for watching. See you in the next video. Bye Neil. Tama. Bye Neil's vlog. Mega love Pagkaon. shout out. Pagpili Makakaon. kinabuhi Kakanin, makakaon. agianan sa tubig. Bye. Thank you for watching.